Uy, Oh, asa mo ka paingon? aw ato sa malingaw Iwan ko ba? Unsa Asa ka paingon? Uy, ato ko sa malingaw ko, unsang taon Ay, ka nalingaw na ko. ana unsa angay pa din ay pangutana di ay. Look at yourself. Hmm? Hey, look at yourself. Angay pa din ko malingaw di animo. Ano malagi? Maudi ay wan ka nang guhit na ko. Kinahanglan pa din magsigig ta panguhit. Hala, siyempre ay kay banati ka. Ano ba? Lawas ba? Mura na gasol. Way hawak, batay na gasol way hawak. Jesus, Ginoo ko nung ang importante na ay bangag. Hawak-hawak ay. Ang importante jud nga. Anak ka mo kiyod sa hawak. Ay di ba nindot. Nindot mo to nga ana-ana og lawas ba. Kani mo mura jud kag teenager. Jesus na unsa ka dapat mo ta makadugay ba. Di sa ka magpabaya sa ko galingog. Kanang mga pahubag ba pasiksi. Unyag magpasiksi kog mayo. Base niya nagdi na kamubuwag nako. Mas maayo unta pero kinala magsumba unta ka para ba? Sumba? O para wa. Bakit sumba kay mo gusto? Ay da bahala ka di. Ay. Uy. Nagpuo, guro ning karahog na kung di ko ni sundan. Na kay Bobayron boy. Pait jud ka nako. Ay, asa naman ito siya? Uy, kadugay ba? Ano niya, uy? Uy, kasi kaabot niya diri. Uy. Hi sweet. Dugay na ba niya sweet, uy? Babe ka ba nga kining mga negosyante. Tagay ko negosyante nga mga nga babe ka tigimo og lungon. Mo na nindot nga negosyo. Wait lang, sweet. Kanang nakabantay dyan ko ba? Taga-kita na to, uwahi ka perminti. Ay, Nagduda dyan ko ni mo. Minya ka? Allah, tanawa una pa ko'y sing-sing. Dito, kaya ito yun, unsa magtaong ka. Nga ikaw, wang ka kay Miyab dyan, wa sa kay Bana. Wala, nakita mo sa lima kong lawas, diba? Sa gani siya, mo ginakong ka na sa usa ka babae, pagka nang kay, takula pa, di ba? Nga, Bantay, mangita kaglain, sweet, ha? ay, di yun. Dapat ako kontento na kunin mo. Dapat lang kay. Nang uyab, ha? Oh, sus! Na. Oh, Di, wow. Pa na. mo Perfect bito na. nga, naagin mo ang tanan. Pero, Diba, salamat kay sweet, kay tungod din mo, kay. Grabe kay ka-happy na ako, baka gidadyo ko ni mo diri sa pita. Pero walay ko, ano, hoy, wala ka nang bagsnack, diba? ay, magpa-deliver ko ron. Kanang, maabot ron Jollibee. Ah, Jollibee? Oo. Si Jollibee? Pare, si Jollibee, ha? Basta yung inana, ginang pinangga o gimahal ba? Dapat kung sa ako doon, ano, ihatag niyo mo. Sweet kay si sweet, eh? Ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala at kung ano ako'y tanggap ko na. Yoy? Naraman ka din karahog ka. Nagusing-dugsing pa kanina na amo di mong giingon. Sexy. Apuhan niya day. Apuhan. Ato, ano? Ning patol ka ni day, guwang na magalit pang naong day. Kasi nang tukang ulit ako ni. Litaw, makig-height. Makaloko pa din kasi mong height. Boy. Mo ni mong giingon di ay. Nga sexy. Mo ni mong gipangita. Sexy. Nya karon, kay sakpan mo di ka. Ano mo? Asawa ni ka? Ay di. Magyaw-yaw ko sa bangan ni mo day ako ara ning apo day. Binaw, Karon paulis ko. Dito kay di ba sumba mo gusto magsumba ko? Dito magsumba kay ta magpinat yan ay. No, no, no.